Number 1, pagtulid. Porma, pamagi ang pag-inat sa lawas. Number 2, pagbaliko. Porma, pamagi ang pagkurba sa lawas. 3, paglubag. Porma, pamagi ang pagliso sa bahin sa lawas. Atong tanawon unsa ning lihok sa lawas. Paglakaw. Number 1, paglakaw. Lihok pinagi sa hinay nga paglihok gamit ang mga tiil og kamot. Nganong giapil man akong kamot? Ilabyog man gid ang kamot maglakaw ta aron do na tay balanse. Tama? Number 2, pagtindog. Lihok pinagi sa tulid nga pagbarog nga gisuportahan sa mga tiil. Number 3, paglingkod. Lihok pinagi sa pagpahulay sa bahin sa lawas, di nagkahiusa ang batiis og hawak. Gets na? O pwede na tamo answer. O asa dire sa musunod ang pahayag na husto. A. Paminaw sa tanan natong buhaton makahimo og mga porma og lihok sa lawas. B. Ang imong mga tiil lang ang makahimo og porma og lihok sa lawas. C. Ang mga porma og lihok sa lawas dili labing importante sa atong kinabuhi. Asa diri sa musunod ang mga pahayag ang husto. Kung tama ang imong paminaw sa pagbasa na nga pulong, mao na ang tamang tubag. Giingon na sa letter A, tanan natong buhaton makahimo og mga porma og lihok sa lawas. B. Ang imong mga tiil lang nga makahimo og porma og lihok sa lawas. C. Ang mga porma og lihok sa lawas dili labing importante sa atong kinabuhi. Number 2, kung sundugon nimo ang letrang C, gamit ang lawas, unsang porma sa lawas ang gipakita? Kung sa tong letrang C gani, nag-ana imong lawas ba, nag-letter C? O unsa mang tawag ana, pagtulid, pagbaliko o paglubag? Number 3, kung sundugon nimo ang litrang I, gamit ang imong lawas, unsang lihok sa lawas ang ipakita? Pagtindog, paglakaw, paglingkod. Ay, number 4. Unsa nga porma ang nagpakita og pagliso sa usa ka bahin sa lawas? A. Pagbaliko. B. Pagtulid. C. Paglubag. Number 5. Nganong kinahanglan man nato kanunay himuon ang kalain-laing mga porma og lihok sa atong lawas? A. Aron kita mamahimong andam sa mga buluhaton nga himuon. B. Aron atong kalawasan magpabiling himsog og naa sa kondisyon. C. Aron kita malingaw. Sige, mag-check ta. Number 1. Asa diri sa musunod nga payag ang gusto? Unsa man ang A? Tanan natong buhaton makahimo og mga porma og lihok sa lawas. Mao na ang tama nga ubag. Letter A. Kuha. Number 2. Kung sundugon nimo ang letra C gamit ang lawas, unsang porma sa lawas ang ipakita? Letter B. Pagbaliko. Letter B. Ibaliko gid na nimo kalisod ang letter C. Number 3.
Kung sundugon nimo ang letrang I gamit imong lawas, unsang lihok sa lawas ang ipakita? Siyempre, nagtulid ka lang, di pagtindog, letter A. Letter A. Number 4. Unsa nga forma ang ipakita og pagliso sa usa ka bahin sa imong lawas? Pagbaliko, pagtulid, paglubag. Lubag. Paglubag. Letter C. Number 5. Nganong kinahanglan man nato kanunay himuon ang nagkalain-laing mga porma og lihok sa atong lawas? Unsa man ang letter B? Yes. Letter B. Sinong nakakuha ng 5?